Maayong balita alang sa mga dili Hudyo. Roma Kapitulo 15 versikulo 7 hanggang 13. Gidawat kamo ni Kristo, sa dawata usab ninyo ang inyong isig ka tumutuo aron madayig ang Dios. Ang hinungdan kon nganong gisugo si Kristo sa pag-alagad sa mga Hudyo dili lang sa pagpakita nga ang Dios kasaligan sa pagtuman sa iyang mga saad sa ilang mga katigulangan, kondili sa pagpakita usab ngadto sa mga dili Hudyo sa kaluoy sa Dios, aron modayig usab sila sa Dios. Kay nagingon ang kasulatan, magsugilon ako sa imong kaayo uban sa mga dili Hudyo, ug mag-awit ako og mga pagdayeg kanimo. Aduna say nasulat sa kasulatan nga nagingon, kamo nga mga dili Hudyo, paglipay kamo uban sa mga pinili sa Dios. Ug nagingon pa kini, tanan kamong mga dili Hudyo, dayigan ninyo ang Ginoo, tanan kamong mga katawhan, dayigan ninyo siya. Nagingon usab si Isaias, sa kaliwat ni David maggikan ang magdumalas sa mga dili Hudyo, ug musalig sila kanya. Hinaot nga ang Dios nga tinubdan sa paglaom maghatag usab kaninyo kalipay ug kalinaw tungod sa inyong pagtuo kanya, aron pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo mo samot kadako ang inyong paglaom.